Basta ta sa bye-bye, sugbat wakil. Balito. Hoy, kita nilang divers. Divers. Hala. Lograp. Nindot ni kinay-libreng to. Agal, sa'yo buntag no, nangaping gwapo no? Ako mga iro no, kaya naglihok no? Magunal ba yan ko? Okay ba? Usok kay usik hiro no. Yung puso mo bataw. Ay ata. Yabaw dai. Yabaw. Mga gan, nanin na mga kasodata, hukbet ba hukbet? Kuha pa nako din dato. Uy! Bakit? Gipanglain na. Yara oh. Manlibor lang kasi. Mang labor lang ko kay pila pasaran na ta 400. Oh. Sa kwarta si Mani. Ano tama? Apil ano buwak. Mabuak ka ba yun? Lang ko buak. Isi boy. Ano yan naman dahil ni mong buwang nga ka? Pangualan ni pumagat lang rego na. Tabak ako. Kaya dito orang siapa. Oh, baik deh. Lah, naik kukuy diri ko. Kukuy. Mau udah mau bikin betah dia. Bangga aja kayak coba bangga aja kayak apa oh Maroko kini mga bata ano karon ra nangari nga human-human na Ya. Ay gimana may gini mga bata agad. Yan god. karon pag ginibalik ang tuloy bagay Kasi bunda ka nimo ma. Ganun ba mo? Mutiok na yung ipon niya. Oo. Sayawan libur pila na Ay, ipon na ko ya. oh Basta ta sa bye-bye, sugbat wakil. Dayoy! Hoy, kita nilang divers. Divers. wah ilalog ba to Ate, wala sa Diyos. Hindi, sa hindi kaya pagka ninja. May mo. Okay ba? Ayaw lagi, Ken! patay ka Oh mga kaon, basta ta sa kanang bye-bye, sugba, tuwa, ilaw, unon pa dyan. Masa mo day? ambos pag yun Ambos ba yun? Gaw-yaw lagi taguyan eh. salamat pas Oh, pasalamat ay may kanoy girom day, wag ka te Arlen. Ang pambos may sayang tabagak. Siyaro. dapat itaga tag kono binuro Tagaan mo tag binuro. Di ko na, luwaan pa na ni mo. Bawa dahugan mong dagway. Nakapit ba? Di lagi ko. Sa ato kami ko eh. Bagay ba sa bisa na magiging ayo okay bugot begini Di gara na bisa ako makadaog ko ano eh. Ayo pre kasi buka ata pre. Bupay-bukat, puspusan pa ta. Ala, puno pa. Welcome to Putahe. Huwag din na itong pinagkalamihan ng vitamins! Yes! Ang barisa na to! Barisa na to! Gotanon! Wig! Lamas! Ahos! Tamates! Bombay! O parisan bagyo! Dog! Gayok! O kamahong! Pagpapuhon! Ah! Na boss! Ay, grabe ah! Oh mga kaw! Diya sa mo! Kay mabuniyo sa amin! Goodbye! Tomorrow morning!
Moneo yung mata. Mo tagagasin mga gaon. Ano kaya mo naman? Mga gaon, magbaliw ng taparan sa atong inunan. Ilunan na naman sa Vegetable Princess. Diara! Iraw! Huwag sunod, Princess. Ilunan na atong isla. Nayag ako pinagana. Huwag sunod yung kumbatin. Ilunan na naman. Diara ang labas! Huwag sunod, Princess. Ilunan na another vegetables. Ko, pag-ina yung taon-taon. Mahadlok ang kuha noon. Pabrika, ginlaki. Huwag sunod, Princess. Ilunan na atong vitamins. Diara ang vitamins! Laki Sa naman mga lagi. bayot. Tarunga day, princess. Oh. Huwag sunod. Ilunan ang protein na mga hero. Kompleto, Ricardo! Ano siya lamog. Sunod, ilunan ang suka. Suka! Di bara! Diara! Ikaw din siya sa palwa sa lumay. Next, last but third, ilunan ang papasakit sa tambokong princess. Diara! Pasakit sa tambokong. Mana. Ano, princess? Ito sa princess. Huwag sunod mga ganun sa mga tugayon. Tugayon na ito rin itakan. Mga ganun, na ito rin itakan. Baba, atong takupon sa atong takup nga nido. Atong butangod ang paging. Butangan pagduduro ka ng takup nga nido tayo. Come on, Reds of Fighting Fans. O mga ganun, magsugod na tag muniya sa atong kinilang. Pagkumate, nilaro na ang atong vitamin. Diara ang vitamin sa mga gwapo. Inarang gwapo ah. Mga gaon, bobo na! Loh. O mga gaon, ete na! Wow! Napila pa. Wow! Pari sa kinilaw. Oh. Doy, mau doy. Wow! Wow! Duga pag tukar. Wala ay ba? Radyo. Kipo mo yan. Singan. Sam-sam. Sam. Luting man dyan. Ano to? Lograb. Nindot na kinahilibing tukar dito. Hindi ko na to. Hindi abay. Nag-abot na siya kasi punog yung klima ko. Mga gaon, legit na! Wow!